So guys, madung gabi ni jung tanan, nagtapok ni tanang foundational leaders, di tanang kanay uban nga wakatambong. Kay nami praktisan sa habitan ng gibis over kay wa pa mi nakurom na ani. Among i-surprise amo ang pastor. So nag-practice dami danig kanta. Hey guys, welcome to my vlog. Tana guys. So nidong day mi og ubay nga remi sa gitrabahoan sa amo ang pastor kay wa na laing time para among i-surprise siya. Na injang duty kay panggabi man sa mga nang nga remi og gabi. Alas 8 jud ni sa gabi. Bibo mi kaadyohan pa ning gibis over kay grabe jeng aliwarosa. Anja ag mga iro, grabe pong sabaa. Sa mao ni padung nami sa gate sa gitrabahoan sa mo ang pastor. Sorry. Sorry, grabe. Mana mo ni Mayro? Ditawar ko. Happy birthday, Brad Junil! Happy birthday! Happy birthday, Brad Junil! Mabless sa kang pastor. Kanan ka ng nagkatang declaration ni pastor. Bisa mo buora? Advance declaration. Kay we know sa iyang birthday, anong that day, dili na ta maka-declare. Na kay celebration naman dun na karon advance declaration. Mga FL. Sa gubo, nagdyan kayo. Mga laki, sa'yo kumampo. Mga laki. Mga laki. Ikaw na yan. Ikaw una yan. Laki yan. Una. Huwag bali-balay. Okay. Magkuha sa kusmotor. Dawatin ko ikaw sa ngalan mo may kaya ko.
Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, may kaluwasan. Sa ngalan mo, may kabaguhan. Sa ngalan mo, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Ligawan, isali kaniya, adagan ka kahon, mahimutang anak sa Diyos. Ikaw, ligawan, umusali kaniya, adagan ka kahon, mahimutang anak sa Diyos. Ligawan. So, hi guys. Nanap ako naglublub. Dito. Nara ko sa taas, nagstay kay nag-iring dito bus. Marag, nahadlik naman ko sa iring ron. Ay ning comment na ingin nabasin ko nog kanang gigutom amang iring. Amo gunang kuan, amo magunang pinakaon jud. 3 times a day. Kuan si Jack kanang nay galingit kay katong nanganak man si Jaban, jag mga anak kaya among manggihatag. Wa mi nagbilin bisag isa among gipanghatag jang anak kay kuan lagi kanang lista tay moangay kay magsigig kanang libang-libang. Diya okay ra enta kanang siya nga na sila kagulingang kulungan ba. Jawa man. Diya si tatay di maganahan kay kanang baho. Sumato nga mo ang panghatag ang mga anak. Mapayaho ang kuan ba pangagpas nga murag galingit si Jack kay basig nangita si Jack anak. No nang si Alian na gani og ganang magkaon jang itungtong jang tiil kay basig mo kalit na pagpamaak. Sumana nga ako na ko sa taas. Adto na ko sa lamisa kay kuan kanang magkuan ko ba nag Bible reading. Diya dara ko sa taas. Kaya nahadlik ko maak na pag-utron dya. Dya, ganina, nahuman na dya gaho ang kuan, katulong tupok. Dya, mubalik pa ko kay napay kaupat booster. Dugay pa. Sa kuan pa sa September 2. Update ra po daw ang video ron kay walagi kadyo ganap. Wa ko manglaba menta ko. Lain ang lawas ba sa injikan ko.
kanang kapoy bitaw ja aghang duha ka abaga hawoy. Inja nada ko ikuan na ko'y abrihan nga parcel. In-order ni Atan. Orderan ko ni Jack. Ang tanawon. Kuan, bawin sa ni. Mara makununig sa lumpas. Sadara dia. Kuan ni si Jack, di man mabasa. Nakatry ko ani kay kanang kuan man si Jack kanang mura si sa lunpas ba. Di pa try kong pastura. No lang siya ta nang pa-order ng kanawon. Kani lagi magkaedad na ta na tay sakit-sakit sa lawas. Ay, hala, nagumuta. Nangkatry ko dani ni Ja. Dami ni si Ja, kuan, butang sa likod di haplak bitaw. Kay hanghang. Marasag humot nga, luya. Haning gamitin og kuan kanang padong ra ko matug. Daghan man ni hanala man ning hatag yata ng isa. Tagsami. Hindi man ko makaing senga ni Ja kay na puro man di man ko kabasa kay puro man insik. So mao ni mao din dyan order gabi ra ni ilang hatag na ho na ako kalugar tan-aw. Hala din lagi rin. Nakulbaan na may ko sa mga iring. Inja. Nagplano lagi may gamo ang kuan na i-dispatch sa. Dunan. Naghilak lagi siya kanangita siyang anak. Ang kay lain na pud iringa, sige man pag panganak. O may undang, sige jud panganak. Da. Na magupay laki nga iring dari sa mua, ngari. Mo nang sige po sila kuan hilabot. Na sige pag panganak. Kuan pong iringa kanang angay lagiton. Ang inita. Lunaog na ko ron kay alas 5 na, tindangag. Anja. Plano ko kuan, magtina ko. Ang buhok na. Magtina ko labong was nanay. Kay masuko malas nanay magtina ko. Kay basing ko tinid ba kapod. Suko si Ja kay mao ko na hinungdan si labad hang o. Mo tinuod ba? Di na rin ko magtina na ni maputi na yung buhok tanan. Di ko magtina. Wala po ko magpariban ron ha na may pasagdan ang buhok ko kulong. Kay bandi di mo buhok. Masayang ka magtali. Hindi init man ako kahilig mo ko magtali. Okay ra ng kulot at least original nga buhok. Di na siya bandid. Nga ni magang buhok good kuan. Kanang nay curly. Mingaw Miss Family House kay si nanay nilakaw nag-meeting sa senior citizen inja si Aliana natog to silong inja siliksin iskwila pa na uli magluto ko ron. Grabe gamong silingan matugtog na pod
Madagaling kay nga di ba? Di kuaning pro may bag recommend ni dyan na may kayarong di ka jo halata tong mga kaliwaril sa gawas. Diyan sa hipod, di ko kabantay, magngani ko ning tagampog ko kay nag-video ko unja lubat na di ay useless ra kay ang video ay tingog. Sa mao ra to, nunaog sa ako.